Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang ikaduhang bahin sa paglakaw sa dalan, ilalom sa gugma sa Dios uban sa labing dako nga sugo. Atong prayunon ang atong gisgutan mahitungod sa dako nga kasuguan. Si Jesus miingon sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 37, 38 ug 39. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug unang sugo. Ug ang ikaduha sulusamara nga mao kini. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Adunay duha ka dakong sugo nga gisulti ni Hesus. Paghigugma sa Dios ug paghigugma sa isig ka tawo sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Niini nga takna atong hisgutan ang dako ug unang sugo nga mao ang paghigugma sa Dios. Adunay tulo ka aspekto sa atong kinabuhi nga gitumbok sa atong paghigugma sa Dios. Ang una mao ang kasing-kasing, ikaduha ang kalag ug ang ikatulo ang salabutan. Unsa ba kaha ang mahitabo kung usa o duha lang sa tulo ang molangkob sa paghigugma sa Dios? Atong tagaan kini og pagsabot pinaagi sa ehemplo sa duha ka naghinigugmaay nga lalaki ug babay. Misulti ang lalaki o ang ulitaw ngadto sa babay nga dalaga. Sulod sa akong kasing-kasing, gihigugma ko ikaw. Busa, haguan ko ang pagbiyahe sa layo aron sa pagbisita kanimo. Bahala na nga wala pa kaayo ako makaila kanimo. Sa imong tan-aw, kinatibuk-an ba kaha ang gugma sa lalaki ngadto sa babay? Dili. Tungod kay wala pa siya makaila kaayo, nakulangan siya sa salabutan. Tungod kay ang gugma, prinsipyo ug dili lang pagbati. Ang paghigugma sa Dios gikinahanglan nga gikan sa atong kasing-kasing. Pasabot, siya ang nagauna sa atong kinabuhi, ilabi na sa atong pagbati. Busa, dili kita makaako nga mahuman ang adlaw nga dili gayud kita makaistorya kaniya pinaagi sa pagampo. Ang paghigugma sa Dios gikinahanglan sa tibok natong kalag. Kana mao ang atong matag adlaw nga pagkinabuhi mupamatuod nga mahimaya ang Dios sa tanan natong ginahimo. Ang paghigugma sa Dios gikinahanglan uban sa atong salabutan. Mao kini ang pag-ila kaniya pinaagi sa pagtuon sa iyang mga pulong ug pagbaton sa dugang pang pagkasayod sa iyang gahom ug gugma pinaagi sa matag adlaw nga kasinatian ug paghanduraw sa mga binuhat niya nga mga kinaiyahan. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong ila-ilahon ug pamalandungan ang atong kaugalingon kung nagkahiusa ba ang atong kasing-kasing, kalag ug salabutan nga ang Dios atong gihigugma. Bisan pa ikalipay nimo ang pag-adto sa simbahan aron sa pagsimba sa Dios, apan kung dinhirataman, dili kini kaigo. Tungod kay sa kasing-kasing lang kini. Dili usab kaigo nga sa maayo rang binuhatan sa pagkinabuhi matag adlaw ang pagpadayag sa paghigugma kaniya. Tungod kay sa kalagra kini. Maingon usab kung taman ra sa pagkasayod sa mga nasulat sa Biblia ug bisan pa kamaota mo saysay niini, pero wala makita sa binuhatan o pagbati. Dili gihapon kini kaigo tungod kay sa salabutan ra kini. Ang paghigugma sa Dios gikinahanglan nga anaa kining tulo magkahiusa sa atong kinabuhi. Busa, atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.